Nag-enjoy pag-ayo ang mga kanhi kapuso housemates ni Kuya nga sila si PBB Collab Edition 3rd Big Placer Charlie Fleming ug alumnus Josh Ford sa ilang labing unang kapuso ball show nga hatod sa GMA Regional TV og Synergy nga gipahigayon sa Tagum City. Pipila ka fans, wala kapungi ang mapa tears of joy dihang personal nga nakita ang kapuso stars. Atong silipon sa report ni Argil Relator. Karong ana-ana sa outside world ang kapuso ug Sparkle housemates ni Kuya. Gisulit na nila PBB Celebrity Collab Edition 3rd Big Placer Charlie Fleming ug alumnus Josh Ford ang panahon aron makauban ang ilang fans. Balik Mindanao ang tubong Cagayan de Oro City nga si Charlie, pero this time sa Tagum City sa Davao del Norte aron muhatag og kalingawan sa Kapuso Mo Show sa Gaisano Mall of Tagum, subay sa pagsaulog sa Kadagayaan Festival 2025. First time sab ni Josh sa Tagum. Agig pa welcome, gipatilaw kanila ang ginapasigarbong banana chocolate. Top banana producer man good ang Davao region sa nasod. At the banana Chocolate. Alright, let's try it out. Magpakita tawag ka ng grabe katsada na piece. Wow. Nakakatuwa to. First time ko kumakain ng banana with chocolate. Yeah, banana chips with chocolate. Yung vibes niya medyo wafer. For me. Medyo may wafer, pagka-wafer siya. Which I like. Jam-packed ang fans sa Gaisano Mall of Tagum sa Kapuso Mall Show. Nga gipakilig og todo ni Josh. Dili na gayud mahimutang ang fans dihang nakitang mag-perform si Charlie. Nilanog sa atrium ang singgit sa fans dihang nakiglamano si Charlie sa crowd. Gani, wala ka pugni sa pipilaang mapa tears of joy dihang makita sa personal ang ilang kapuso idols. Guwapa kayo siya! Sa unang Kapuso Mall Show nila nga hatod sa GMA Regional TV ug Synergy, wala damhan nila Charlie ug Josh ang sobra-sobrang suporta sa ilaha. Sukad niya adtong anaa pa sila sa sulod sa bahay ni Kuya. Ug mas nidaghan pa ang fans karong anaa na sila sa outside world. Sobrang puno-puno ng puso namin ng pagmamahal, especially sa ibang tao. At sana po may bigay din namin yung pagmamahal sa kanila through the small ways lang talaga, as working hard, yung gano'n. Hindi ko in-expect na ang daming sumusuporta sa amin dito. Kaya for sure, babalik po ako dito. And guys, thank you sa heartwarming na pagtanggap po sa amin dito sa Tagum. Mahal po namin kayong lahat at ginuguma... Gihigugma. Gihigugma ko kayo. Gigugma ko kayo. Si Dagan salamat. Daghang salamat. Yeah! At tangi sina Charlie ug Josh sa ilang mga programa sa GMA. May movie po kami, kasama ko din sina Ate Shuvi. Yung title naman po is Huwag Kang Titingin. Tapos may teleserye po tayo, upcoming, kasama po si Sir Ding Dong and Ate Shuvi. Ang title po is Master Cutter. It's coming out really soon. Siyempre mga kapuso, abangan niyo po every Saturday at 4:45 PM ang Maka Next Chapter. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.